daw makashoot, may buntag nito makashoot. Sa kadugayan kuha na gimig tubig, nakapaagas na gimig tubig. Gahapon pa ni. Amo nang ikuan ipump test ng mga 72 hours daw. Saan ni siya paggon. Bubot pa kayo mong pampawas oh. Namang sobra na mga kuan. Wild. Taray. Motor start. Okay. Kung pag napinis mo kung ano, pinisunon pa. Sa kadugayan na nagimi tubig yun. Kan palubog pa ang tubig ba. Bagko pa. Mga 3 days daw na pandaron. Para pagkuhan sa bomba. Ya, tinaw sa ni. Napagas na mo gapon mga 4 hours siguro. At pilaw na siya. Sana sige mag-Andre, makatrabaho na niya eh. Ito lang nga, mulubog ko dito. Mulubog. Tilaw. Tilot. Gusto ko na po. Katunga ka na abli sa makina. Sa control niya. Okay na ako sudah. Tangke nagkuan pa payo pa atok nag-process para atok.
Daw mga kasyot, amping mga kasyot. Bye bye.